Siyempre, pag reunion na agunay kaon, matik bitaw ay kani nga video mao ni siya ang annual namo nga reunion sa Family Ladublan. Kani Family Ladublan nabuo ni siya sa upat ka manugsuon, si Ugis, si Kabugaw, si Leyte og si Bulog. Nindot man jud ning natapok-tapok sa reunion aron mailhan nato ang ato ang mga ig-agaw atong mga kaparintihan sa nagkadaiya nga mga lugar. Nindot man jud ning naay reunion na itapok-tapok kay wala ta kabalo nga magkamag-ay lang ta sa dalan, magkasugat ay nya igagaw ra day to nimo. So nagkadako na ra ba ni nga pamilya. Usahay mailhan lang nimo ang imong agaw sa nawong ra apan wa ka kabalo sa pangalan. So mas nindot jud nga naay tapok-tapok. So kani nga time nag picture nami and then naay ginatawag nga pasubay. Kaning pasubay mao ni siya ang magsulti labi na tong kinamagulangan nga anak iyang isulti ang iyang pamilya asa siya gikan, kinsa ang mga apo, kinsa ang mga anak, kinsa ang mga asawa sa iyang mga anak. And then dili pod mawala ang ato ang TikTok competition na apoy premyo ani. So una ang Ugis Clan. Ikaduha ang Bulog Clan. Ikatulo ang Leyte Clan. O yan, napagid sila dan series nga cute kay nga bata o. Kanang action. Then daghan pud kayo ang giparapples no. Every names nga nasa tindans makadawat og mga giveaways. Napa joy ginatawag nga money hunt no, mangita sila bisag asa nga gibutang kwarta. So malingaw ka kay ang uban naabot og basakan, naabot og kasagingan, nagkalapok-lapok pang uban ana pero enjoy kaayo kay ang gipamanihan amounting to 2,000 pesos. Lingaw kaayo. Enjoy. So grabe, dali ra jud kayo ang tuig nga milabay no. So pagka next year na pud reunion na pud sa lain nga pamilya, makadaghan ug makadaghan na jud ang mga apo. So ang essence sa reunion no, magkahiusa, magkasinabtanay, magkapasayloay, ug labaw sa tanan magkahigugmaay regardless kung unsa man ang ato ang relihiyon, unsa ang ato ang nakagisnan sa kinabuhi, klase-klasig mga trabaho, klase-klasig mga pagsulay. Ang importante nagkasinabtanay ug nagkahigugmaay gihapon ang tanan. So mabuhay ang Team Ladublan. God bless sa tanan, maayong adlaw.